nga dunay asawang pulis kinsa gipusil patay ang iyang bana nga pulis usab. Didto ni nahitabo sa barangay Kuwayan, Angeles City, Dong-Irin niadtong Lunes, Pebrero 3, no? So ang sumala pa sa witness base sa gihatag nga report sa atong kapulisan, nakadungog kuno ang maong silingan o kinibang gunshot or kanang butos sa armas sa Pinoy-anan sa maong magtiayon. Okay. Niya gi-check niya pagsulod niya sa balay, ingon ang witness nga nakita na niya ang lawas sa biktima nga dunay pinusilan sa ulo nga bahin. Wa mag-ingon ang witness dahil nga prior sa maong pagpamusil dunay lalis kining naiskutan nga mong magtiayon. Sa pagkakaron wala pod na mention dinhi Dong-Irin sa data sa detalye nagikan nato sa kauluhan, no? Pero sumala sa Police Regional Office sa Central Luzon nga ang motibo, ang investigasyon sa pagkakaron nagpadayon sa gihapon. So pertin paita ni day, no? Ug naay mga anak ning duha ka magtiayong pulis bakaluoy in town sa mga bata day may ang suspect manggido manggilain ang asawa manggidong Irin kinsa na napud karon sa kustodiya sa kapulisan. Na karon unsay dangatan anig panalitan sigurado ko ma-discharge gyud ni day sa iyang posisyon day. Kasi po sa kapulis kay ispuko mo na napatay ni iyang kagalingon nga bana. Pastilan Ginoo ko. Mao na siya ang kuano, though under investigation pa man di man pud ta makakonclude nga siya gyud ang unsay rason nagpusil or kay suspect pa man pod siya wa man pod kuan sa mga kapulisan pero kung ato lang ning hatagan og senaryo sa atong hunahuna ingon nga mga magtiayon Dong-Irin mao lagi day no nga kun sa kuan pa si kasamang Ernita Casas Yangson ingon pa siya dinhi sa nga naunsa naman gyud taon ning ato ang kalibutan na Sir Irin og Day Maysil oy. Grabe naman kagagmay utok ang mga tao karon. Dali na lang kayo maghimog mga butang nga dinala sa kainit sa ulo.